Majong adlaw ni jung tanan anta na mos majong kahimtang banta manguhat tagkapajas karon basig manguta na mog saning ang gisema-sima aglunok ni yung ning tanaw ka sang vlog gahapon naghimo man kog lunok ug lana was undoy mga kagahi kay tuway gilakaw. Di ba makagahi grabeng ka-peaceful ka adto daris family house? Lami gid magpuso daris bukid kay makadengeg kas mga tingog sa mga langgam, mga panahon na makaingon gid kog tigawan ko kay gusto na gid kog kalinaw sa kinabuhi. So kuot na pud ta daring lunok ar lami am gud kaadyo. Makaadik ba kay once nga ibutang nimo sa imong baba murag lami jud sig hungit bisag medyo pagod ni sa arang kalami gid kaadyo. Karon natang andamon ning kapajas, dagko ra ba ning kapajasa? Mas mudako pa gid ni kay dabong pa man ni. Magke kaadyo kita mo daana. Baog di sa ning nanay paliwati murag ning tubo ra man siguro ni murag initi man siguro ni langgam. Karon mga kagahi ato ni jang kemutan og asin kay arong mga wagi jahang tuwas kan bitaw na puti nga dega ni ja kato magud na medyo baga ra pud ni si ja og ato ni kemutag asin mo kuan ni ja mohilis pero syempre ato apang waswasan ni naghuman kay arong mawaag parat mawa pa teng kubaw na nis kamot kamo kanang baga mo kubaw sa juhang kamot na ingani pagkamot-kamot ra mo kapadas di ba hilis lagi. Ay hapa maghimuwan rig asin mga kagahi nagkansa sa ring dahil ang sunis gasa ni tirib ni Limuel arang kadaghana madul magtamis ni ugi kanis kamigin tamis ni kay mga manay kapital silang sunis di itatag ka ng murag mamords uy wa may liso
Aslaman. Miyaw eh. Sa pamilya tadag ko. Era tulo ra ka buok. Yung wala po, like kung sila. Pem nag-playing tiger. Wala. Ikit mo ko na slim wheel. Lem! Imnira na, playing tiger. Duay. Ay, kung talas mo tayo tamis. Ko pwede. Pit ya. Kamu. Namera baglang sunis. Nagka. Napi, magka na agad. Oh, liso. Kana ba liso? Napi, iban nga na ah. Ano ko tako? Na, Tama na. taas mag... Ano bagang ngahos nila po Ano ka na ba na kadagata? Ha? Wala ka kadagata. Kasi tabang sa ngahos, tirhan bagang ngahos nila po man hinong kagwang. Sa lambag isa. Isa naman ito ka-aping, pero sayang. Mag-isa kami na kuwan. Nay, wala pa ni asin-asin. Asin, ubukan mo. Wala mo gusto ng asin. Wala mo gusto ng asin. Ito ba rin ito ba ito? Mabahaw. Aw, ako mabili. Masabot. Hindi Kaya taga-kamigin makakanay. So nilang tanong ba Kaya ito? nga itong inyong tanong dito na ibag, nakortahan pa ko sa ano na ako ning palit dito inyong zuta. Ikaw. Wala mo dyan kwarta, di ba? Wala itaw sa nga ba dyan? Ikaw di ano Ay, ang lain. Diyan nanay, farm nanay, mga lansunis. Na, ano di? Sige. Ano? Kaya taga-asa ka nay, mambahaw nay. Pamiging. Mambahaw, Nawigan ka tarman. Kailan ko na tayo? makatarman. Ano papakan? Kura. Ito na papak. Nawigan ka tarman. Sir Province. Mami nag-address Sir Province. Dali isa ni katanga, wala senda, sinaning isa. Hanam nagyasin ha. Ano utan na rin ito? Dali. Pangkumot pa, pawaras tuwas. Yan na. Ay, maluja ba? Nga naman liman sa nila, kita po rin si mong kuan lim. Hani mo tayo naging pangangan dito nga. Kini. Mo na kay daon malagi. Dagilaw ko ganyan. Nagilo ka na na eh. Mambahaw dyan ka ba dito? Sa tubig. Ila limen. Aw ila limen ila. Sige, mabahaw din. Mambahaw. Asa. Ilaw. Kila ti Julie. Kila pa mo kayo. Mag-isa ka na rin lang, kakantangan. Pwede ka mag-isa yung butang ng tuyo. Kay sardinas man yun. Na may isang lutong gabi. Isa. Daghan pa na gagawin. Daghan lagi ha. Nadaghan man ang kuha kay gila niya ang pangiko. Ngata, magluto ka kay mo. Pero kuwag sila na nagaw. Imo la. Kaya pinaging bubig, ang butangan. Agi mo wala ni sa Sarinas to ora. Lain pa naging maputahi. Kuha nang imo ha. Puro ra na. At so, kuha nang imo ka ng tuyog, suka. Lagi. Dugo. Puro ra ba? Ang galaw ka, nagagawa sa sardinas sa baso. Kaya pwede rin bukas alaan dyan mag-asin ka mo. Medyo rin asin, nanin ikaw. Mayro. Sige, hugasan na kini. Uy! Awan ni Jumakagahi oh! Bedas, tirik siling mo, ilang maghana. Kaya! Ah, kabibi! Singan na nilim! Ano nga na ninang? Bibi. Alay kamo na naom na nilang, kung nadugay mo, luwi lang po mura. Oh, kagahi! Bibi! Nasabi sa lawa yun. Pero bawal ka kay seafood. Seafood mo nilo. Di. Amin, isa pa. Sa kuha na. Tabang. Sigurado ka? Hindi ka kanya. Ikaw! Bitaw lang no. May lang. Lem! Tabang na. Sigurado ka? Uy! Pwede rin sa daan ni. Ay. Magluto ka karon Lem. Tanawa na dyan makagahi. Ang tagana na. Ah, makalingaw ka dyan. Katulad muha mi og kuwanas lagi. Lingaw ko. Muha mi og. Kada itong naabitaw sa kanang dam. Ewan siya. Natawag na na. Lingaw ko. Ninga na ba mo bagun.
Sardinas mo itong isagol na ni mga kagahi. Ini sardinas, pisag seafood ni siya, pwede ra ko. Pwede ra mag-salmon, pwede ra tilapia. Alam mo ning sardines kay, naapoy omega fatty acids. Ang importante po na para sa function sa itong kasing-kasing. Unang mukaan, kaya po sardinas paminsan-minsan. Basahay kanunay, kaya wala yung makuot. Ang giduha kay marag daghan ra kadyo kapadas, bisig di ra pud mulasa, bawar pati asin-asin. May asin daan ni sardinas, sakto na to, anong di pud malabian. So ato ra ning i-mix-mix mga kagahi, karon mo mix pud dya maluto pag atong sardinas, mainit ba? Pwede man nigakilawon daan, pero mas hiniti si og imong alutoon or init na gimuhang sardinas. Dito nang utanan nganong kagahi ko na yang itawag sa ato ang mga viewers. Siguro bago pa ni si Jang niabot pa ni sa ato ang channel. Welcome sa ang channel. Kagahi ang tawag daan ni kay pagka 2020 ako pa'y vlogger nga nag-vlog o gahi ang istorya. Sagaran kay mauwa man sila mogamit sa ato ang native jid nga ingani nga pinagahi. So mo tong nalipay ko kay daghan pinanundog. Nga wa na bitaw sila mauwa mogamit sa ilang native jid nga inistoryahan. Isa pamati nga ako'y nakaangin nga gamit na po sila silang native nga inistoryahan kay mauwa lagi sila kay gahi lagi kaadyo. Hindi man nato dapat ikaawaw atong inistoryahan. Uy, importante nagkasinib tanay gihapon ta. Okay, luto na gatang sudan. Mot na kaadyo, murag lami na kaadyo ikain. Sakto kaadyo ni kaluto sa dinengag mga unami. Giluto man pud ni limboy lag katong shells. So ganahan sila mo kaandar ang giluto pwede ra sila mag-asin. Doon na gadis ka matuura na gatang dinengag makakaon na gadis ta karon. So after 10 minutes guys, nangaon nami. Ang sudan mao ni sa topoy giluto ni limboy nga kapadyas nga gigisas tuyog suka. Ang rice is puwa. Siyempre gila puti. Das alyana nanay tatay. Tapos mama Ali. So lipay na po ang pamilyang Pilipino kay matambuhan na pud managuok sa kuto-kuto. Bisag pa nga na ni makabusog ba japod ni. Dako man si kag tug-ab daan ni. Hello gara-gara palagi. Kanawa. Sakit ang tiyan ganina dyan gahi. Di pa man pwede manganak. Inom dadyong ko pampakapit. Na mo pampakapit nga kanang reserba. Pa-reserve mo kong dok og pampakapit. Tingmong hilab ko noon, dya mo gahi, dya. Di pa sakto. Inan ko no da dyan, inom ko. Marag di kapoy ko, makakapoy, marag makainom pa nga na. Marag katugo, nakatog na ko. Alas 9 naman sa gabi eh. Nahagag ko ang adlawa, kaya ramang pang laadya. Boring magaso, dya kameras mamahalit sa bilindar eh. Hagaan ko og maglingkod. Gusto ko magliyak-liyak. Hindi pa man pwede mga nakay ko ang pag-asa kasi mana. Mga 1 or 2 weeks. Yan na. Pwede na ko mga anak. Gikan karon 1 or 2 weeks. Karon di pa pwede. La ko kuan. Pampakapit. Ya. Hing kaaban dari. Namakals man na si Jari. Sana ka namakals? Ha? Kuan Friendstar. Dengan salamat ug pasensya na kayo. Happy birthday ni Friendstar. Wa ko kauban ganina kay mga lagi ito naglain naghangti dyan. Lisod ko lakaw kang bugan. Grabing kasakit. Grabing bagatang bugan. Sila Raja, sila Tiri. Dyan sa may handa. Litso. Isa pa. Dubo. Isa pa. Kumba. Maka nagdag. Para aho. Uwaw ko. Wow, day pagka. Aw baga dyan. Dadarita na sa tiyan. Di na busog ko sa lamaw. Agang sudan katong kapadya sa mga alyan na. Kulbaan ko ganina oy. Sabi ko magawas na ang istoryahan si Zayn kunin dyan. Diyos ayun tao gara-gara sa kagawas kay di pa oras. Wa pa na fully developed. Kuwang pagamay. Mga hadli ko. Pero kuan ra po si Zang. Patuurang po si Zang. Salamat. Yan nabintangan pa mating gahias ang tiyan ganina. Te, ala gini mo. Arang puti anang liwat sila kag lubi no. Puti? Ikaw man gani. Puti mo ni mga lubi. Bari ha? Mga butong puti no. Puti. Puti Mata. bitan ning butong.
Puti na gito, puti na ko. Puti ning butong pero Ang ilot. napalabian namang nanay. Agkari puti. Uy, Ang ilot. Kaldero. napalabi ang nanay sa among kaputi. Butong siguro. Butong siguro pangala ni nanay Buto nimo. nga kawajan. Di butong nga lubi kay puti man. Puti mo. Pero napalabian lamang nanay. Ngayon sa naman. Naapil magpalwa. Hari. Mura pagi mo di palwa. Nga ka. Ulia. Kagawa nga kang batasan. Buntaw rin bintana. Butong gipaliwatan. Pero napalabian lamang nanay. Naapil ang palwa. Naapil magpalwa. Laba pagi diyang palwa na. Kauna po. Madyo na naman yung palwa ha. Kay puti-puti. Agi mo palwa. Lukay naman ng imo. Karang patay na. Itumon pa dyan. Diyan nalipay ka. Nalipay ka. Lipay ko kay putingan mong ka. Butong na kagili. Butong. Pre. Butong. So, good night mga kagahi. Magkita na tomorrow sa itong vlog. So, paka-subscribe, please subscribe, like, and share. O comment. Huwag na kayo suggestion. Hindi pa rin ko madawat og suggestions di ay mga vlog-vlog ron. Kalimot ko ba? Buros mo ko. Puho na. Huwag makarecover na gatong kalawasan. Kay daghan pa tayong mga content nga himuon. Pero importante ba dyan? Puto makaanak ta kay. Wanggits na. Tiguang na. Madyo na makakita to sa itong liwat. Bisag isang buok. O grasyahan. Lugang ang daghan. Bahala. Galat bilat. Biga sa ipakaon. Palit gatos. Good night! Uy, say good night. Good night guys. See you tomorrow in Ubay. Alicia Buhol. Ugma na milakaw.